mga katiktik, karon magsagot-lagot kami ni Lovely Rapil. Grafil. Tanungan Grafil. tanungan dito sa akong apelyido la. Lovely Grafil. Lovely Grapil. Ako kasama ko na si Lola Winding! At ayan guys, ang layo ng binyahe namin para lang mamit namin tong nag-trending na Lola natin from Talaingon. Lala, kumusta ang buhay la? Maayo man. Uy, ginuo ko ang kilay lang sa Jud at Imana. So ayan guys, yung content na gagawin namin ngayon is sagot-lagot. Ayan, so may mga question kami sa isa't isa. Kung hindi namin masagot, so yun ang iinom ng ano guys, ng ram. Ram ba ni siya? Tanduay ram. Tanduay. Oh, tanduay ram. So, ayan guys, let's start! So, imimix muna natin to guys ha, kasi hindi ko kaya talaga la. Video na ko kaya la pagka nang ingani ang kuan la. Kabalo ka ni mo mix la? Dili ay. Di mga jabo na tanan. Okay. So, ingani ko na ready mag-mix la. So, first time pag inimi mo ni Matilawan, nga nila. Naay ako makauban mag-ingon ani pero di ko ganahan kay upload. Ay, katuman tong island. Island lime man to. Ano siya Oo, kay, lagi. kuan man ni, love mix. Mas tamis ni siya. So, mo dyan mong ginainom lang ganon, kag tanduay. Di ka mo inom og ka ng mga tuba. Ang tuba mag-inom mami di tuba hotel. Di kanang Lawa, pag bukas sukad ka inom mo ganyan. hotel. Oh. Lami ay. Kaya paminan ako, pag mainom kong tuba, mura ko nang inom suka. Di man po Same. kay aslo nga. No? Naa may gatas matamis man. Nadili jud la. Feel na ko la kung umiinom ang galing kong tuba. Kaya pag umiinom na akong suka. Lagi. Yuhaw na jud kay ka. Di Bakit ba, na unsa jud may kay mo- tanaw sa tanduay. Di mohonong na ang kuan ko anana. Muhunong na siya. Pag muhunong na siya, saka na tamang magkuhan, magsugod. Sa unya kay puno naman. Mabalhin po dito unsa man. Oo, bali na to, matunga man na siya. So, ayan guys, hindi halata na si Lola ay mahilig sa tanduay. So, hinahamon namin kayo guys. Meron pang makipag ano dyan. Hinahamon namin kayo. La, unsa man la? Hamuno na to sila ya. La? Murag nakakita na dyan ko katapat na ako nga mo inuman guys. Ano ginawa ko? Yung pilit Napaka siya eh. patsukan. Kuot ra daw. Kuot ra sa jud ra man na ikuot ka diha mabapaak di pa pilara mapaak. Ya jud ja makahubag way sakit way layla. So dapat katong pagkapaak na ko ni kuot dayon ko. Isa rin nalagamhanan. Grabe pud ka power ano uy kay bukuot. Sige, mag-start na tala. So kino yung first question? Kasi una mangutana. Ikaw kay ako may mauna pag inom, ako may mauna. Sige, akong pangutana sa imo nga una. Sagot o lagot? Kinsa pinaka-paborito nimo nga apo? Oy, very easy lang jud kay na May lahat. favorito na ako nga apo. Sagot o lagot? Tubago nimo o moinom ka? Wala kay explanation, kailangan tubago nimo o inom nimo. Diba ko nisa? Oh, tubago nimo siya sa pangalan. Kung dili nimo kaya tubago sa pangalan, imno nimo. Ah. Tubago, mutubag ko dili ko kainom. Kinsay pinaka-paborito nimo nga apo? Pangalan. Kung dili nimo kaya tubagon kay syempre tanan nimong apo nimo paborito, dili mo imnon. Imnala. Uy, Sa una lang ang mga mahiubos daplin. Uy, ginokulor. Ay, ginokulor gitubig radyan na luna, guys. Sis, butang. Kamusta ba lang ang lasa? Ano sila sala? tamis man. Pero, yung pagtagay ni mo daghan rapod. Ay, daghan. Sorry, good. Sabi mo, muna kong gamay na to. O, sige, oh, ikaw tagay sa kuha, oh. Sige daw. Sa may dapat dahil nga tagay. Gara-gara akong baso.
Ingan na radi ay. Sige. Kapit mo sa tumag-tunga, malipong mo ta. Lagot o lagot. Kita pata? Lovely graphic. Lovely grapil. Sagot, lagot. Kan, sukat sa imong pila na imong edad karon. 31. Sukat sa pagka-31 mo, minyo na ka, dalaga Minyo pa. na ko. Pila ka bok? Nakoy duha ka. Pila ka bok anak? Lalaki. Pila ka bok anak? Duha. Nya. Nya. Unsa may kuan sa kaminyoon? Maayo. Unsa man? Maayo o dili? No, maayo ba og dili ka nang maminyo na ta? Ug sayo. Dili. Gani, ngano nagsayo magkapagminyo? Ikaw na, ito mapangutan na. Ha? Dagan king O lagi. Dagan makaitog na dapat isa-isa naman na. Mauna raman kay na. Di asa man jud mo pangutana ato. Murag isa naman dapat yung pangutana dapat ato. Asa man yung Ngano pangutana? nagsayo? Kan nag Ngano nagminyo lagi kag sayo? higugma man bukog sayo. Nya siya po degog ba po nimo? Oh, nahigugma pud siya. Pareha mo. Pero nawala man siya la. Asa nawala namatay? Ay, Nawala. Unsa nawala? namatay ba doon? Nato mo sa laing balay. Wala. Oy, nawala na kakaron. Wala na ko ron. Mo gani na. Cheers. Ay, dili din cheers dahil gitubag man din ako. Dili ay imnom po nimo. Dili uy. Kaya gitubag Ako lagi gitubag man ako ininom ako. Wala man Wala ka nitubag na. Wala ka tubag ato. Tabag ingong ka nga. Wala ka tubag kaya wala hatag og pangalan. Dapat makamupili og pangalan. So next question na ko. Pila man ka lalaki ning agi sa imong hala sa Sara, oy. imong pagkaminyo. Isara ay. Wala jud na magkaambit na po karon kay naay uban daghan mga kon ako isara gyud. Sorry jud mo. So mo na siya ginatawag na unsala. Kan mao na akong first love, mao na ako first kanturan kanang magbulag sa kamatayon. Kaya nga nung sige, tikuan sa mong ginikanan la. Kay nagpabuan man lagi ko kay pobre man mi lagi og kagikan. Kanang maingon man nga nang ngita kog amo ba man nang ana na trabaho maingon nga bantay inig uli og mag-upat ang tiil kay pino pa daw sa dawa. Kasi dawala. Wa ka ilang dawa kanang Rigo man siguro na kanang pino bitaw nga daway moon manggani na lami manggani na bikoon. Ambot kay wa siguro makuano sa dawa. Sa kaos ng gam, anak. Ha? Kaos ng gam. Yun, bikoon man na tao. Pagkaon silang gano'n. Nasa di ka wala skip pagkaon lang. Lami ng dawa ba? Pino pa, pino. Daghan mang disulusyo siya. Pino pa daw na mahadlok din ko sa sultis ako ginikanan sa una. Kami po sa una, kaning mga kuan nga, mga tao ka ng probinsyana man, kato dito ko sa butuan ato magpa bulan. Unya, ang akong huna-huna gyud kay ka naman dalaga sa og naay ato na higugmaan, maingon man ko nga, kani jud ako, minyuan mo na ako, pagkabata yung intahe to. Isa lang kasayop din niya, kuan man to, taga Bohol, si Crescencio Bernaldez. Maubito na karon nag-vlog me. O kanang mukuan na ko sa shout out na ko sa taga Bohol. Na ko malimtan anak niya kay padam guman siya sa ang lolo. Nang luod si Lolo. Padam guman siya na. Ug magkuan daw dili na iapil ko. Hilak. Hilak na. Hubog na ka la? Ha? Hubog na ka? Wala eh. Hilak na siya basta si Lolo. Ay, magilak na. Dili ba? Hilak naman sila Dili bila. dili hilak jud ka. Shot na la, Shot, shot na shot. la. Shot. Gini nga na siya Lolo. Ay, hilak na. O pagarita ba pag ipagsugod na to, hilak naman ka. Guys, sorry, di ko pinaiyak si Lola ha. Sentimental na kay si Lola. Mao to hagkan halok hagkan ra ko ato niya kay nan hugas ko plato padung na ko mo adto dito kay nangamo man ko. Ay, yan na to ni... Karinderya. Yan na to ni... Kano yung... Unya gihagkan ko ni Crescencio Bernaldez. Mao ra toy amo nabuwagan jud kay La, di na lang ko itapusan yung nga vlog. kay Naghilak naman ka. wa man. Kaya ingon nga kuan kanang Isan daw siya sa ex. Si Crescencio. Kasi feeling makisan sa ex la. imbes kay wa man ko lagi naanad kay di ba pareha karon nga ang mga Kung sa manatigulang na ka o...
Dalaga pa siya. Dalaga pa 17 pa kita 18. Oh, pero minyo na ka to. Wala. Wala pa ako kagi. Minyo kay ako na dalaga gud ko 18 kay lain ko kuan ba sa una masakiton ko. Kanang 18 ko na dalaga wa ko kay balunga. Pero meron ako pagkadalaga wala na minyo ko 18. Nya mao tong ingon ko nga wa na jud tataron na gud ko siya ako ginikanan kay ako ato mahagkan mabuntis na makuha pa mako kay barunan la apay lain. Iyo ko na gyud buntis ko gyud hilak ako sa semana mo ray ako buwagan jud siya dayon. Uy, baka to siya ron na. Ang love story da. Maura Sige, ako kan. sige, next question ni mo sa kuala. Si Lola na no? Si Basyata sa selula. Pa oy siya wa pa. Oo, mo buto pag mo na ko imong pangutana. Pag ina ko tubag imong pangutana, mo Dili ino. oy og mao galing na binuang nang kuana na. Pag inom na gud kay di natubag kita ako bitaw Shot lagi kanya. padulong na, ma'am. Nakasulay na ba kaglibang sa kasagbutan? Oh, para kay Lovely. Oh, nakasuray na ko. Ikaw la. Kasulay na kay kani laging bukid mamua. Ano sa'yo feeling lang? Makalibang sa kasagbutan. Katol. Dili man katul. Nakakot pag ani ko kanang dahon ang iilong. Promise. Unat, Oo. unat ba? As in. Dahon man Sige. La, ikapila ka mag-toothbrush sa isa ka adlaw. Kay sara. Nga na ka isa naman lang. Buntag Ikatulong na to. na mo kaon. Di ay kada di ay ka magtutbrush kay sara mo magtutbrush. Buntag raman. Ug man ako takas ko sa kan Colgate na kamahal ra ba. Kasi, Masuya bitaw ko ni Tutulo. ako. Masuya bitaw ko ni ako mga apo kada kaon toothbrush kada kan mauna ang toothbrush ang Colgate. Kanang toothbrush ipaupong ra ba jud ya imong dali ra mahurot. suko na kay kaana la. Ya, ala. Kani, para sa inyong duha, kung papiliun mo, jowa or amigo? Amiga. Uyab. Amiga ra ko. Nganong amiga man la? Sa una pang dalaga pa ko pagkakaron. Maski sa unang hantod karon. Uyab. Nganong man la? Unsa may na-miss nimo sa uyab la? Kagintahay wa pa mo kitay maminyo wa mapunta makagi og uyab di. Mukha ang gutising jud mo sa Oo, uyab. oo. Kay si Lola man good, isa ra jud ang iya. Isa ra jud. Ikaw sis, kung papiliun ka, jowa o friend? Friend. Kaya nganong friend man? Friend lang kay mas lingaw man pag friend lang kaysa kung magjowa man good lang. Pag magjowa na mo, pag magbikil na mo, wala na dayon, mag-end na dayon. O, diba? So, Ito na mas po, okay teka. na friend. Friend. Ni ship la. Oh, sige. Para sa inyong duha. Kanus aka last ni hilak og ngano? Ako yung lala. Ikaw sis, una sis. Nihila ko ito naging adlaw. Kay ngano man? Nag-abot naman ang akong bayro nun niya, wala mo ko'y kwarta. Ikaw la. Kanus aka last ni hilak? Karon. Kung pagkamatay, di akong bana, di karon hinilak ko kay Minong dumo kong yapon. Kana last na kong hilak ito nga grabe. Love you. Till death do us part. Buutan yun ko siya, di mangita na. Di ako. Kada anak, ug kamo pa siguro, wala, agwan sa buwag siguro mo. Kada na anak sa 12 ka anak, Yan di anak ni Mula. 12 naman. Dusi ra mo. 13 kay Kambal man. Unya sa permiro sa tulog pa bitaw amo anak, ingon ko Bilpin, magpamili planning ta. Jadi man siya masubot kay utin ra daw ang doon. Di agad ang utin, amo permiro. Oh, Ano, bayubim, di si Lula no. Wala. Lahat sa Maado unang niya. panahon. Kada nako pagpanganak wala siya diha. hmm. Pag uli niya, nanganak nako kay kada anak nako gabi iman. Na anay bata, So, taga-tuig ka, nagapanganak. tuig-tuig. Sana ut. Dagsa ka tuig ito nga ana ba. Kanang magwang og magwang og nagsunod. Tuig ra na sila. Sige, next pangutana. Ala, pagkaon po na nila. Oh, si Di Masing. ko jud mabuhi anak kadi ko tikaw na ani. Puros. Siya Ganang ganun. ala pa ko ana siya. Mag-cheers na lang ta kay Murag. Mao gani. Cheers na, Ben. Katong ko ano naman. Cheers! Samad nga pangutana. Naa kay gi kalagutan nga inyong silingan. Patay.
Okay. Di ko mo istorya anak la. Mo siya tara ko. Ikaw lang. Ikaw lang, nakagikalagutan. Mention, drop the name. Drop the name. Isulti ni mo ang pangalan la. Dili. Wala. Sagot o lagot? Lagot. Lagot, cheers! Cheers lang. Okay. Sunod nga question. Kanus mo last gikilig? Sige, Lola. Kanus ka last gikilig la? Itong last kilig katuwa pa siya matay. Hello, oy. Sige. Last ikaw, ko gikilig, sis. 2018. 2018? Gaya na to sis, oy. 2018, no? Nagkuan na mo. Nagbuwag na mo anak. Ha? Nagbuwag na mo. Dili, na kung gikiligan nga tao. Okay. Sige, next question. Payapang buhay o sikat na buhay? Payapang buhay. Ngano? Mas okay man jud na nga kanang kuan ba peaceful na panginabuhi la no. Kay usaon man na og sikat ka nya kanang sikat tuod ka tapos ang mga ay lahi manggod kay ayun no libong na nako pula. Ikaw la. Nali ko ganahan og sikat kay ulo ta nang sikat. No. Kay kanang kung pag sikat na manggod ka, ang tao manggod nag-expect sa imo nga Oh. bad na ka, dili na ka Di managad. na daw makigamigo, di na managad. O, di ba? Ingana mo ko ang mentality sa tao lang nga. Kala pa, ay, sikat naman kay inisyo sa YouTube. Di na ni managa, di na ingana, di ba lang? So, mas okay na ano. Payapa na. Payapa na buhay. Payapa na. Sunod. Next question. Pila na inyong kita sa YouTube? Lola, oh? Nagpahiyam si Lola ba? Hala. Pila na la? Abot nag-milyon la? Cheers na lang tala, dali lang. Kaya masikid na punta niya. Dali lang. Cheers lang. Kansiron siya si Lola. Kansiron. Ayaw lang. Ito bagala kay mangutang ang imong mga silingan. Umutang bitaw, hindi mamayad. Kasi may di mamayad la. Naay nang utang ba? Ako magpautang mako pero imaingon man gud siya duha lang kasi mana. Antod ka rin. Masig na kung tubo la. Ay tubo, pwede gani iuli o tubo-tubo. Mo na maayo la. Ay lang, hindi ko ipatambag sa imo ha about kay nag-topic man ta about utang. Unsay may tambag nimo sa mga tao nga nangutang nga dili ka balo mamayad. O pag Ato man sa kamera la. o Istoryahan sila la. pagtingin og ako sa ako nakabahin. Nga. Nangutang sa ako og sa ako. Kanang pagtingin nako na sila o tuon ako dili gud sila mobayad ka tulo kitay ko mo ningil og di gapon bayad o naara sa ilahi og gikapon sila sa Ginoo nga mobayad sila na mobayad kung di na sila bayad di na po Yan na po. pero di na po ka otro Otro. Dara-dara pa niyo. So ang imong tambag sa ilaha kapag mangutang mobayad jud. mobayad kay aron og magkalisod-lisod na po og unsay balian maka otro kay di man sila mauwaw kay bayad man sila Ikaw, sis. Unsa man? So ito kung question sis. Kumo mo og answer? Amo na nag-answer. wa pa ka na magpautang nga ako ra mapirme umanagan Kumo mo kasabaan la di na ko. dili basi kaingon mo sa ako sinultihan nga murag na sakop mo maudyon na ituno sa Surigao nun nga murag pinasinghag kay mo ingon bitaw tong akong ugangan nga Dilpin nga naman na mo sa singhag mampirmi og kuan La cute lagi ang pangalan sa imong banal la, Delphin. mangagda og pagkaon kay maingon man ko ma dali na mga oras na murag singhag ba dili siya mukaon kay nasuko na dai siya kay di isog daw kuno ko di mo ingon na po to ako ba nang nagpirmamunti man kasi ko sa mga daw kung kaon pinasinghag yung kung nahibalo na baya na ang tiyok daw no sa Surigao non singhag jud pero ang mayong kong nga wala ka nga amang kumaanat pinaana ya di ay nga maumay ako sinultihan So dapat guys, ayan, alam niyo na. Para sila Lola pag mag-watch ang mga video, dili jud na scripted. Kung unsa si Lola nga kanang daw siya mo storya ingana gyud na siya. So, tingnan kay si Lola. hindi ko Nalipong masako naman hindi ko masaka Nalipong na ko. guys
Ha? Mm. Lao, tanawa lang. Nakapost. Asa man Imo patuda. kang kuan. Wala, naradyo ko sa Bumbalay, Pilimila. Gira kong kaligo. Kanang Kabalo baka la maligo na siya la. Di magpantry, dili magpantry, di magbra, magsando rag puti. Ang views na 1 million. mm. Try daw na la. I-try daw la. Sando challenge, di magbra, di magpanty, maligo sa sapa. Kayo. Kaya ni mo la? Kunya di Lula magpanti. winding pa imo pa Dili lula magpanti winding. maligo. Magsando lang og puti. Pagsandog puti, mga bakat ang mabakat. Oh. Sige, la. Sige la bila kay kanang naglagot jud ko la. Naglagot ko la. Mm. Kay daghan kay nang bash sa kuwala. Yeah. Di ba la sa unang panahon, nabili sa unang panahon la maligo nga nay bra o pante. Sige daw labi. Man. Ah. May tao na mga bra. Oh. Di ba? Mm. Kay pag maligo manguko, ligo kung unsa man ta maligo. Kanang ligo lang nga normal nga ligo ba. Mm. Oh, ang uban man gud nga, pap boom boom boom. Lagi magpapap dayon sila. Moy ako og diri mag-obo sa sando lang niya magligo. Naa may dagan linta masundan yung dari ato bila. na may linta niya sa ni mapagkuan. Dili magkabukabog lang man ana ra magud lang. Kaya ko pala nguyong ko di ka na linta ba. Di man gud ko makatingog. Guys, di man gud ko makatingog. Dili ko makainom og sandoy permiro mura magbuungot ako baba. Og makainom na ko ara papap na. Kasi mong may istorya kay Kuan. Kailan man dyan siguro ka ni Boy Tapang kay nag-reaction Na. video makano. Kasi may istorya ni Boy Tapang lang. Ko ana niya kay na umanggot siya. Pilaw. Magdigwa ko kay ako man di pa kuan man kanang wala naman yun ako suka kitong Butiki. nilaga og butiki. Grabe. La, maligo daw siya dito sa sapa la. Nga uban ni daw siya. Che, Lovely. hindi ko mauban ko. Yan. Yan magsando pud ka la. Uban ra man kaha. Uban na rin sabot. Uban rin sa food. Sige. Sige mo ko kasapan dito lang. Anak may mo palo-palo. Wala na sila question na. Magkagay na lang pala. Cheers, baby. Happy kayo kung nga nakamit ko kay Lola nga sikat nga vlogger sa Talaingon. A few moments later. Maglaba na ta! Manlaba. Ako rin maglabot anak ikaw maglamoy-lamoy na sa kanya. Oo. Yeah. Darang mga hinubuan ni Wako. Hinubuan ni Wako. Wala pag gano'n-lamoy niya. Lalo ni Gerila? Anak man. Ay pagdugay kay base masundan ang imo piki og linta. Ang sala! Base masundan og linta sa natin dapat kuha. Unang panahon, Unang panahon na mga ingani man amo maglaba mi. yan magula na oh. Yan magula na. Unya araman og inig buwas-was. Ha? Inig anak ra mo man ang sabon palo-palo. Manglaba, ingani na manglaba. Pinuod yun nga labunon da. Tinuod Pinuod yun nga labunon guys. Gilabay man mo dira lang. Di ang asa man kay mauwas-wasan man palo-palo dayon. Hindot lagi diri liguan la. Pero mo tinaw po diri la. Tinaw ayo ni og magkuan. Ha? Tinaw. Tinaw ni diri. Hindot mo diri oh kanang kung panahon-nahuman lang hindot tayo diri ba magkambak. Ya, laom-laom man yan sa ilawa ko. Ako'y kinaunahan ang tana na washing machine. Oh. Nili ko gusto kay kanwa ko kanina nili madalag washing machine. Kasing gugawa. Nagbawid doon lawin. Nagbawid doon lawin din. Naglabalaba ko. Mga katik-tik. Saan naman nagsukoy. Ano, di ko kasi bibi oh. Ang bila-bila. Ang bila mo mga waspason la.
La, nakatisting ka sa una og mamaning. Dagat. Si dagat, sapa, manggod. Mamaning ba ka na sa Bulawan? Ining. Kanay na, kanila. Wala kay palo-palo. Karon laki na may washing la. Ako, kanan ang ating ay di na binakapabulo. Bina kaya ko na was-was. Ang gana lang bina. Sakay ko. O diba? I'm so sa'yo tawag na siya? Please na lang. Proud? Proud kayo ko nga nakalabak ko pang lulawinding ng mga hiling. So happy dahil nakalaba ako sa damit ng lulawinding. Mahal dyan nagbayad si Lolo sa kuwabak ako yung labandera. Yay! Tapos na kami maglaba! Maligo ka la? Ha? Larito lang. Alam. Eh, di ba la? Oo. Kung unsa to yung gigamit ka sa musik mong sanina sa una, mora po imong iligo. Harapod. Ano siya guys? So, ano siya? Tapos la, di ba la, kanang magkuhan man ta og bato sa una la para panglugod. Ako naman di pa bato dito. Naligo mi guys. Among sapa. Baan, kusog diri tubig la no kay kaya mo kita ano dun la. Alam kay Drila. Kung taga diri ko ba taga adlaw di ko maligo. La, kung taga diri pa ko la, mga liyo gid diri taga adlaw la. Mutin ay pagma ni. Dili ni wanon ko karon. Ay mga katik-tik kami naligo man nami paglaba. Naligo mi ni Lovely. Diri sa sapa. Okay. So ayan guys, that's the end of my video. I hope you like. Don't forget to like, share, and subscribe. And please subscribe Lola Wending Vlogs guys. Ilalagay ko sa description down below yung link niya. Ayan. Please support natin guys si Lola Wending. Kailangan umabot si Lola Wending ng 1 million guys. Please, I need your support. Sa lahat ng mga taong nag-subscribe sa akin, subscribe din si Lola Wending. And thank you so much la sa time ni mo gihatag sa ako Nag-subscribe po na ko. Nga hinaot unta na guys. Nga makuan po kang Lovely. Graphil. Grapil. Ikuan po guys. Ayan, thank you. Shoutout sa mga katik-tik. Shoutout sa inyong lahat. Thank you sa time ninyo. Awa! So ayan guys, maraming salamat. Dito na nag-e-end yung video ko. And please comment down below kung gusto niyo pang makasama ko sa vlog si Lola Wending. See you on my next vlog. Bye! Bye na lang! Bye! Mga katik-tik bye. Kay humanami.